Ang kusog nga pag-ulan sa Davao City kagabi nakamugna og problema sa usa ka subdivision sa Katulunan Pequeño nga gibaha. Human naguba ang perimeter fence niini tungod sa bulog sa tubig nga gingunggikan sa laing subdivision. Anay report. Mao kini ang paghaguro sa tubig sulod sa Sincere Subdivision sa Katulunan Pequeño, Davao City. Human mibunok ang ulan pasado alas 8 kagabi. Gani kining sakyanan nalubog na sa kataas sa tubig baha. Kining maghigala nakurat na lang sa paglagubo duol sa ilang balay. Pagtan-aw na mo sa gawas na hagbong naman niya is paggawas na mo is dito mi naka-realize na gidukdok na day among likod bantog sa pressure ata sa water niya nakusgan sa pressure sa water niya bantog na hagbong ang ano na mo. Kinaugmaan kini na ang resulta sa pagbaha sa subdivision. Natumpag na ang pader tungod sa bulhog sa tubig, human kuno gibangagan sa pikas tagbalay ang perimeter fence sa maong subdivision. Na-overflow man sa dito ang ilang tubig tagahuwak, ang ilang main nga warag objective nga maluwas ang ilang pamilya siguro, bisag pwede sila pailag kaso, ilang gibungkag tong among perimeter fence nga kana nga dili pud namo nga mapugnan sa ila kay ilang makatungod, kay ilang bungkagon tong perimeter fence namo nga maluwas lang sila. Rason sa pikas tagbalay nga si Jerry Tormes, gihimo nila kini aron masalbar sila human nga misa kana hangtod hawak ang tubig baha nga misulod na sa ilang panimalay. Di abot ang tubig diri oh. Kini puno na ni diri. Kunya pag kuan diri di na magin mong silbi kay napsulod na nga basa na among kuan diri. Among ipambakbak ang paderya. Di naman pud magsilbi gid di na mo bakbak no naman mi soyod. Ang ginatudlong hinungdan sa mong pagbaha, ang tubig baha nga gikan kuno sa Green Hills Subdivision nga anaa sa ibabaw nga bahin sa lugar. Tungod sa pagbaha kagabi, ang tubig nga gikan sa ibabaw mipadulong dinhi gawas sa maong subdivision. Og tungod kay nabarahan ang ilang culvert, misaka ang tubig, hinungdan nga naigo ang maong perimeter fence ug nangaguba. Pero ang kini nga tubig dili ni sa among subdivision gikan kini sa tapad nga subdivision Green Hills, wala mas lay tarong nga drainage. Ang among next move karon among ipatawag ang developer, Green Hills nga asosasyon o unsay involved nga agency para mag-abot mi sa barangay unsay maayo nga solusyon nga dili na mautro pag-usab. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.